Catch, Neuter, Vaccinate, Return o CNVR. Mao kini ang mas maayo ug animal-friendly nga pamaagi sa pag-atiman sa atong mga roaming o stray cats and dogs kaysa sa pagdakop kanila nga moresulta sa pagkapuno sa impounding area. Dinhi sa Dakbayan sa Sugbog, gipasiugdahan sa Department of Veterinary, Medicine and Fisheries sa pagpangulo ni Dr. Alice Utlang ang pagpatuman sa maong programa. Ang CNVR mao ang pagdakop sa roaming animals sa kadalanan ug pagbalikan nila sa community human nga sila na vaccinate ug nakapun na. Yes, it will because before we vaccinate them man, before nato sila i-release. Oh. Onya kuan pod if it is the within the area ang kanang acceptable nila. So naay mo pakao nila, naay mo oversee nila. No, so mo na. Pero like for example, there's one facility nga since they don't know gyud sa iro kung nabakunahan ba, we will let them allow to release the dog kanang kung 14 days after na pagbakuna. 14 days after. Yes. Gawa sa CNVR, gisugda ni adtong Hunyo 20 sa DVMF ang ear notch program. Ang pagbutang og ear notch usa ka timailhan nga nakapun na ang iring o iro. Mingon si Utlang nga importante kini dili lang sa population control sa roaming animals pero apil sab kini nga makatabang sa pagkontrol sa rabies virus dinhi sa Dakbayan. Apan, taliwa sa pagpaningkamot sa DVMF, nagkanayon si Utlang nga sagad sa mga roaming animals sa kabaranggayan, dunagyoy mga tag-iya. Hinungdan nga awhag ni Utlang ang responsible pet ownership. There was a kuan kanang survey. Now I asked Southwestern University College of Vetmed students to conduct a survey. Unsa gyud ang mga iro nga nasa dalan, no? 98% of the dogs in the streets are owned, but was allowed only by the owners to roam. And 99% of the dogs in the streets are male. The solution is we have to educate the owner na to become responsible pet owners. Sa umaabot nga Oktubre 10 ug 12, gitakdang buksan sa DVMF ang ilang buhatan alang sa libreng pagpakapon o ligate sa 3,000 ka iro ug iring. Gawas sa libreng pagpakapon, gipaambit ni Utlang nga duna na sila gitudlo nga veterinarian of the day sa ilang opisina, diin na naanay vet nga makaasikaso tibok adlaw sa ilang buhatan Lunes hangtod Biyernes, gawas sa mga vet nga manarbaho sa field. October 10 to 12, libre. Our target is 3 to 5,000 ka mga iro ug iring, no? So kinahanglan mo avail gyud sila ni ana. Kay aron maundang na ang kanang pagdaghan sa atong mga iro ug iring. Another innovation that we had in the office is naanatay vet duty on the day, veterinarian of the day. Kay sa naamanggoy mga kuan in town nga hapon na kay tuaman sa field ang ato ang mga vets. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.